Salamat sa pagpalangga na nako maog sa pag-atiman sa among tanan. Sa puso ko, ikaw ang Bisan na ay sakit si Papa sa una, pero naningkamot ka para ating mundo. May gagabay sa'yo. AM Digos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, mayong udto. Tanong ko ituyo si ma'am? Anak ni mo si Kuan, ma'am? Ryan? Asa siya karon, ma'am? Taga SSS manggod mi, ma'am. Tapos si Sir Ryan, nasa kulang sa mua. Gismil. Nya ikaw man yang gihimo nga kumikir kay di naman gud ako makontak imong anak, ma'am. Maningil unta mi sa iya ba? Kay sige na mo siya kontak, di naman siya mo respond sa mga good. Kabalo ka, ma'am, nga gihimo kanyang kumikir? Kanang sa siya magpadala rin, ma'am? Nalakukuan kay dito sa SM. Nagkontak mo gaya na. Umago. Okay na siya, ma'am, na may pagkarmahan sa imo, ha? Nga, musaad ka nga karong unsa pizza ka mo bayad kay Basta karong Pebrero. Tawag pa mo sa iya. tawag pa ka. Sige, ma'am, nalang ko ihatag si mga kopya, ma'am, sa iyang kulang. Di, dito lang sa baba, ma'am, sa mong sakyanan. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Surprise! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday sa iyong kaarawan. Happy birthday. Yan ka kanya ng maraming kaarawan. Liligayang sa buong buhay. Happy birthday to you. Ma'am, mayong udto. Bago may mag-umpisa, ma'am, mag-ilaila sa DME. Kami di ay ang AM Digos Flower Shop. So namin diri karon, ma'am, para ihatod ni pagkakwenta ni Sender, ma'am, sa imong ika-60th birthday. So kay birthday man nimo, ma'am, kantahan ka no pag-usab og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday, ma'am. Pag-wish usa, ma'am, tapos tayhupang kandila. Pangawa, ukira, kalimutan sila. Okay, happy birthday, ma'am. So, ma'am, isa man imong duda nga nag-surprise sa mga karon. Imong mga anak, asa day imong mga anak? Tuwa sa abroad. Pila sila ka book na sa abroad, ma'am? Duha sila. So, naa sila yung message, mama, para sa imuha. So, ingon niya, hello, mama. Happy birthday. Enjoy your day, mama. Salamat sa pagpalangga nako maog sa pag-atiman sa among tanan. Bisan sa mga pagsulay na maabot sa atong pamilya, naagihapon ka ng malig-on. Bisan sa kalisod sa kinabuhi, wala ka ni surrender sa mua. Bisan na ay sakit si Papa sa una, pero naningkamot ka para makaskwela mi. Bisan sa kalisod sa kinabuhi, naningkamot ka para sa among tanan. Nagipadako nga naay kahadlok sa Ginoo. Salamat sa pagtambag, mama. Ikaw ang pinaka the best mama sa mua. Happy 68th birthday, mama. I wish nga daghan pang birthday nga moabot sa imong kinabuhi. Unta, nalipay ka sa gamay nga pasurpresa sa imuha. I love you so much, mama. Stay pretty. Ha, ug ayaw sige ka-stress. So, gikan to kay Ryan, ma'am. So, ano siya, ma'am? Happy 68th birthday, mama. I wish nga daghan pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Ug unta, una-unaon nimo maayo ang imong mga desisyon. Kabalo na ka unsay sabot nako.
Imong mga apo ayaw itugot na malayo ilang loob sa imo. Bisan dili ka perfect na pagkainahan pero mahal na mahal ta ka mama ko. Bisan sa mga panghitabo dili mausab akong pagmahal diha nimo. Tinaot na alipay ka sa among pa-surprise nimo. I love you forever mama. I miss you and once again happy birthday from Melissa or Inday. So, mauto lang message ma'am. Sana ko. Uwi sa kong mama. Bisan, kadagahang pagsulay. Kaya niya, magpila katuig yung birthday. Kato lang? Birthday wish ni mo ma'am para sa mga pinanggang igsuon. Mga panghinaot. Panginis ako sa mas daghan pang mga katuigan sa iyang kinabuhi ug mayong lawas tagaan sa Ginoo ug mayong panglawas kanunay ug kalinaw silang pamilya ug ugma magsinabtanay sila mao ang wish. Okay, salamat ma'am. Mama, mayong lawas. So, hindi na sa singot to stress. Okay, salamat ma'am. May masulti nimo sa imong anak ug sa imong pamilya nga gi-surprise kanila karon. Daghang salamat sa akong mga anak kay ang ilang gibuhat kanako. Malipay ako tungod kay ang kini ang buhat anong kanako. Kato lang, unay kadungag. Oh, happy birthday pag-usab ma'am. Ni-request na ba si Cinder ma'am nga pasayawon daw ka? Ha? Di na ha? O sige, happy birthday pag-usab. Picture sa taha. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa. Ang Bigos Flower Shop lang doon